para makabistak. Ayun ang kabok. So, what's up mga kabistak? So na may first income no. Ayan. First income sa mga baki. Diyan mo nagsasadaan ito gala natik na nag-iya. Oh, bitaw. Karon gilitin na ako dito na ito. Ya hay dili na irgo giibar ko na. Dahil na ko na. Karon para mo sa dito sa lain tao sa kuha pre. Sa Korea. Sa kuha, kapapa na si tagkuha ni Papa. Nang istorya. Ya. Oh. Ada lang ta. So ayan mga kabistak. Iting gamaya. Oh, isa. Ayun. Huli. So. Ayun. Uwa. Bali, wala kabuk ko na mo. Patakabuk. Muna gitawag mga kabistak og palakang bukid sa mga Tagalog, no, di ba? Sa mga Bisaya muna gitawag bakbak. Sa mga Tagalog is palakang bukid. Then napo siya gitawag og apalakang apalayan. Sa mga po na diriya pod gitawag na sa mo diriya og waray-waray. Mga baki sa basakan gitawag na sa mga waray-waray. Ug sa bukid tawag na sa mga di og bakbak na raw. O man bakbak magabistak o bakbak. Yun. Man bakbak sa mga makabistak. So dugay-dugay na makabistak no nga nakasabay ni ako ang kumpare nako pagpanulo. Kaya tungod sa mga akalayon sa mga lugar nga namuyo mi. Ang siya mga kabistak is nasa sa may purok na Nipaw, Barangay Araybo. Samantala ako nasa Barangay Mapawa. No? Pero medyo murag upat masiro ka kilometro o tulo. Ang ikalayon. Ha? Tulo pre no? O tulo ka kilometro gini mga kabistak. Ang ikalayon. Sa tungod sa mong ikalayon mo nang kaor namin nagkasikat-sikat o sabay. Pero dati gini mga kabistak nga nagapanulog min duhara. No. Karon brag. Sa katong wala pa siya nabalhin mga kabisdak na pa siya Mapawa. So karon mga kabisdak is nabalik na po murag na refresh. Yan mga kabisdak oh. Kuha na po mga kabisdak. Panglima na naman yung mga kabisdak oh. Yan. Medyo gamay-gamay lang mga kabisdak pero goods na ni. Bulasa-lasa na ni. Yan mga kabisdak. So medyo dili kay dagko mga bakir mga kabisdak no. Pero goods na ni sa mo.
Kaya mo tuyo ko naman ang tuyo ko naman kani mga kabistak isa sabaw lang. Makaigot mig sabaw kay nakasasya at ginagmay. So mo na mo tuyo na mo. Ang uban mga kabistak manggod no. Kaya manulo sila ang ilaha kay pangwarta, pang negosyo, baligya. Kaya ang mga kabistak is pangpan lang, pang higop-higop pagsabaw o more na mga kabistak. So nami kung di makabistak mo sa tunga-tunga sa krasangan. Makita mo yung mga bistak ko. Wagi ni siya makita din yung mga kabistak nga wala gyud lay makita ninyo is ang flash sa cellphone nga inyo makita kay atong gamit mga kabistak is cellphone lang. Kay ang atong kamera mga kabistak kung gamiton wa kay para makita samot. Mayroon sa mga adlaw-adlaw to nga kamera. So ayan. So ayan mga kabistak no. Update lang tamo mga kabistak. So grabe. Tara oh. Yan, dagan-dagan na mga kabistak. Dagan-dagan na may kuha. So akin na nga vlog mga kabistak no. So pinakalit na nga vlog wala sa plano. Ayan si Masiminto dito. Ha? Katong Masiminto nga nanod? Ano ro? Katong ning ano katong pagpado magbista karap yo. Yang oy. Lukso baki. Ladri sulod. Ano? Sige. Dapat mga kabistak malagamay. Kay ang motuyo ni is ang panglasa lang. Okay. Kabistak. Nakuha ra ginamo. Balagamay. Awal ko. Kasi asa ko sa nagkapakambak god. Grabe nga mga kabistak ko. Sabi nyo mga kabistak is diri. Basta kugihan lang kayo diri sa bukid sa probinsya mga kabistak. Ang sudan mo dyan libre na. O panudaan lang toyo. Na. Sulbad kayo mga kabistak. Pero ang nakakamo mga kabistak is grabe nga nga pre. Grabe nga mga kabistak nga oh. Susong baba. Grabe nga mga kabistak. Perumahan na basta kita kuha. Ano? Ha? Tara. Tapi nak binti. Bitin ba na? O yun. Yun mga kabistak. Napoy ko mga kabistak ko. Oh yan. Right. Yan. Hindi na po. Hindi na ka. Hindi ah. Oo, tama yun. Dito ko dito.
yan mga kabistak no. Mangita may ganyan mga kabistak kay ibon na naman to, di ito masaka. So dagan naman kanang laig dala na to no, kanang mapangita ng pagi. Sabi. Sakit. Ha? Sakit. Sakit? Hindi na po kapag Oh. sakit. Oh. Matay. So mayang kami mga kabistak no. Ala. Nagadagan na yung mga kabistak. So libre sa sabaw na. Ang kabo na ko. Sipa pangiwag. Ala. Ninyo na mga kabistak. Wala pa kuha baki. Ninyo na mga kabistak no. Wala pa kuha baki mga kabistak. Ha? Kini? Terus doa. Ay kita. Ha? Kata ni? So yun mga kabistak. So na mga kabistak no. So po yun mga kabistak. Pero kayo ito ka ng tawag ka ng apas sa sabaw. So yun. So atakan nyo mga kabistak. Kung saan naman pagluto. Kabistak no. So hindi na ang makino. So kung kayo nagkuha mga kabistak ay ano kayo lang mo kayo mga kabistak is makasabaw-sabaw mo. So nandito ka
Imbitado din. Nara mga kabistak, sabaw-sabaw na. Uy! Namit yun. So, thank you mga kabistak, no? Tingnan tayo mga kabistak. So, bye-bye!